Sa spotlight karong butaga mga kapuso hisgutan ta kining historic Battle of Mactan nga atong saulugon ang ika-500 nga tuig nga kasumaran ugmang adlaw. Mga kapuso karong tuiga mga upunganon ang mudala sa papel nila ni Dato Lapu-Lapu ug ni Ferdinand Magellan ingon man sa uban nga mga rules sa himuon niya nga reenactment nga tinuigsab nga giatangan sa atong mga kaigsuonan karong buntaga atong makauban ang magtutudlo sa opon nga mo'y muda sa papel ni Dato Lapu-Lapu si Sir Jonel Pepito. Good morning, Sir Jonel. Maayong buntag, sir. Maayong buntag po sa ato ang viewers. Daghang salamat, sir, sa pag-uban kanamo karong buntaga. Unsay reaksyon nimo, sir, nga ikaw ang napili nga mudala sa papel sa atong bayani nga si Lapu-Lapu? Excited, sir. At the same time, mapasalamaton kayo, sir, nga this time nga historic kayo ni siya nga celebration because ika-500 na gid ni siya nga kasaulugan sa ato ang kadaugan. Kami mga upunganon ang napili sa ato ang Lapu-Lapu City Government nga mudala sa role sa mga performers. Sa imong gibati, sir, nga ikaw ang napili nga papel. Ang ato nga time, sir, medyo kulbaan ko, sir, kay kuan mong dili mi ni siya gamay ra nga event, sir, dako ni siya nga celebration, and the challenge is kinahanglan gyud nato ipakita ang performance nga pang world class po nga performance because ang ato ang mga viewers ani of course kay sa tibuok kalibutan man. Sanay preparasyon nimo, sir, para sa reenactment ugma? Karon, sir, na nagsingabot na ang adlaw gyud sa reenactment, nagsige mig rehearsal karon every day na ami rehearsal dito sa Mactan Shrine para sa paglimpyo sa among performances. Talagsaon ni, sir, kay arong tuiga kay sa naandan nato mga kasagaran, sir, mga gikan sa kauluhan nga mga personalidad, mga aktor ang mapili nga mudala sa importante kay mga papel ni Lapu-Lapu ug ni Ferdinand Magellan. Apan karon mga local talents ang atong ipasigarbo. I am looking at this as dako nga chance nga gihatag sa Lapu-Lapu City Government nga pinangga kayo mi sa Lapu-Lapu City Government tungod kay gitagaan mig chance nga at least i-portray or ipakita ang amuang talents sa tibuok kalibutan nga mapakita pud namo ug unsay kaya namong ipakita nga as upunganon. This time nga gitagaan big chance nga kami ang mo-portray aning mga importante nga mga roles, among ipakita ang kinasing-kasing nga performance nga dili mo magmahay. We would like to get to know you more, Sir Jonel. You're also a teacher kuno, sir? Asa man ka nagtudlo? Yes, sir. I am a teacher of the Department of Education Division of Lapu-Lapu City diri sa Paho National High School, sir, for 8 years already. What do you teach, sir? I'm handling Araling Panlipunan, sir, history. And also, I am also the coach of Lapu-Lapu City Arnis team. Nagtudlo pod kog Arnis sa mga kabatan-unan diri sa Lapu-Lapu, mapa DepEd or mapa out of school youth. And to cap this off, Sir Jonel, kung doon na kay mensahe sa atong mga viewers, dalang imbitasyon na sa kanila nga atangan, sir, bisan virtually ang makalihukan subay sa kadaugan sa Mactan. Buot mo ipaambit, sir, sa atong mga kapuso. As an invitation to the viewers, I hope that you will enjoy. I hope that you will learn the history, and you can expect from us that we will portray our roles heartily. Kinasing-kasing namong i-portray among roles karong April 27 kadaugan sa Mactan. Wala na, sir. Alright, daghan kay salamat, sir, sa pag-uban kanamo karong buntaga ug atangan namo, sir, ang inyong pasundayag unya pagpaambit sa atong mahinungdanon kayo nga kasaysayan diha sa Mactan. Mga kapuso, mudala sa papel ni Dato Lapu-Lapu si Sir Jonel Pepito. Salamat, Sir Jonel. Thank you, sir. Thank you, sir.